May gabi higalaig suon. Daligon ang atong Ginoo nga diin ani anapod no, ang grupo sa pagtugkad nga diin naga-live no usab niining takna sa kagabhion no. Kumusta man kamo sa inyong puloy-anan karon no? Kumusta man ang atong ginabati dili lang sa pisikal ilabi na sa espirituhan no? Niining takna ani ang grupo nga diin mag-auting kay kung unsa gyud ang atong tugkaron ilabi na sa topiko niining takna sa kagabhion ni Galaigsoon. Sa gihapon akong ginagreet no ang atong amahan ni dinhi sa Magpit si Pastor Onisibo Tersaba og ilabi na usab no sa atong pangulo sa pagtugkad sa kamatuoran walay lain no si Brother Dirk Paharo og usab sa atong second nga kaduha nga elder walay lain si Brother Alan Panya og usab sa Upper Lovimin Church, ginagreet na mo mong tanan nga diin kumusta man kamo karon ining takna sa kagabihion og sa tibuok nga distrito sa Magpit no kami nagakumusta nganha kaninyo. Og usab ang programa no sa gihapon ang opening song ako gihapon ang maglumala niini og dayon pagasundan sa message in song nga diin naguluhan adto ta sa langit. Og dayon pagasundan sa message sa mensahe nga diin pagadalon gyapon sa atong madasigon nga layman dinhi sa Magpit District walay lain si Brother Edgar A. Bago. Ug dayon pagasundan sa closing song nga ayog biya. Ug dayon atong ihatag sa atong speaker ang panapos sa maong pag-ampo. Magapadayon ang programa sumala sa nanunsyo. So, ginahangyo na ko ang tanan, no? Labi na sa pagpangluko ng pulita. Dalaygon si limbaho ng mga Diyos sa gaya sa mong hiruman at kinabuhi. Niintak na sa kagabihion na ko ang among pagpasalamat nga diin ani anak po ang grupo, nga diin magahimo na po sa pagsangyaw sa mayong balita pinaagi niining teknoloji, niining moderno ng panahon karun amahan. Sa gihapon, ikaw maghatag og langit nun, nganhi sa imong ubos ng alagad, aron kining mga mensahe nga gusto nimong nga iyang pagkasaysayon kini among masabtan makinabuhian ilabi na nga kami nagahulat sa imong ikaduhang pagbalik ug sa gihapon kini mga pulong mahimo nga kahayag ilabi na sa tigpaminaw niini nga programaha nga diin bisan unsa man ang mga pulong nga mulito sala kini nga diin kini mahimo nga tamis ilabi na sa ilang tigdulungog og ilabi na usab sa ilang pagkinabuhi matag sa lawa. Busa akong itugyan ni kanimong tanan, nila o mang manawan, kung lamang sa nasa. Ito santo. Amen. Ikalimutan ni.
Soon atong isunod ang mensahe nga diin sa kadalon sa atong madasigon nga liman dinhi sa Mapit. Okay, so sa makausa pa mayong gabi sa atong tigpaminaw o sa tanan namo mga viewers sa atong gihimo nga matag semana sa atong gihimo nga programa sa pagtugkad sa kamaturan. So kumusta kamo mga higala igsoon? Hinaot nga na kamo sa mayong panglawas, no? Saan man kamong dapit nga nakaabot nining among pagsibya mga kaigsunan, nagpalipayon kami nga daghan na ang among mga viewers, no? So salamat sa inyong pag-like, pag-subscribe o pag-share, no? So daghan gid nga salamat. Nining taknas kagabi on ang atong nga topiko nung ligad may kinalaman ka to sa adlang ipapulay apan karon ang atong nga topiko the experience of salvation. Atong tunan kinihigalagigsoon sa pipila ka mga adlaw o karon atong sugdan kining 3 step of salvation o tulo ka ang sa kaluwasan. Apan higalagigsoon ka ng tulukang ang ato ka na siyang isa-isaon, ato ka na siyang himay-himayon o tadkaron mga kaigsunan. Tungod kay kung ato na silang pag-uban-ubanon karon ka ng tulukang ang sa kaluwasan, dili na siya matapos sa usa ka oras, dua ka oras o tulo ka oras mga higalagigsoon. Kundi hatagang ginaton ng panahon, no? So, para atong masabtan. So, bago ta magasugod, nalipay kami tungod kay naman po kami sa among pwesto. Siguro inyong nakita naman galagiksoon nga nindot na gid ang among pwesto tungod kay giayos kini sa among pinananggang first elder din sa Perlo Bimen na si Brother Paharo na din siya po ang nangunguna sa atong pagtugkad sa kamaturan. Dili po namon ni mahimo tungod kay kung saan man po di galagigsoon nga, di man po may kabalo magpindot-pindot aning computer, no? So, kabalo lang gidmidri nga mo istorya, pero kanang mabuting kayo sa computer kung saan pag-edit, na di gid may kabalo, no? Pero sige lang kay, ang importante mga kaigsunan, mga igala, ay nagmalampusan kining atong pagtugkad sa kamaturan. So, basig na tingala mo nga, doon na ako'y kauban. Kung una, iba-iba kami, o, karon ako hindi palingkod sa atubangan kaya gusto kong ako'y kauban. Galagigsoon. So, salamat po dahil sa asawa ni Brother Paharo na nagatagpod siya ang panahon. No? So, yan po lang po ninyo mga kaigsunan. Ang atong pagtugkad sa kamaturan sa Tibuok Distrito sa Magpit na moragin na nga mong ipangayo ninyo. Waman minangayo o financial pero matud pa sa iba, padungog-dungog lang, no? Padungog-dungog lang. So, sige lang. Mula mga inasandari mga kaigsunan ang itugot sa Ginoo. Okay? So, padayon ta sa atong pagtuon, no? Okay? Atong sugdan kining topiko karon, the experience of salvation. So, kung mag-iskot ta o kaluwasan ni galagigsoon, siguro mo kini ang pinakapaborito sa tanan nga nagtuon og Biblia, no? Sa tanan nga mga Kristohanon o mga iba't ibang mga Protestante pag magiskot gani ta og kaluwasan but pasabot mo ni ang dili kabayran og salapi tungod kay ang kaluwasan gikan kini sa atong Dios. Kung atong tanaw ni galagigsoon kining Episo Kapitulo 5, ang versikulo niya 25-27, ato daw basahon kung unsa ang giingon ni Apostol Pablo dinhi nga talata.
makibasa daw kauban ako si Brother Noel Ulinan. Aron ato kining masabtan kung unsa ang gipasabot ni Pablo nining Epeso kapitulo 5 ang bersikulo niya ay 27 o 27. Tungod kay kumiskot ka ni tag kulosan os mong ganako igaragiksoon libre ka ni no free but pasabot dili ni mabayran og salapi kining gihatag na kaluwasan no. Sige, ato nang basahon, Brother Lelinan, kung unsa ang ipasabot ni Pablo. Nagaingon siya diri sa Efeso, Kapitulo 5, versikulo 25 og 27. Nagaingon siya, kamong mga bana, higugmaa ninyo ang inyong masig kaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa, nahigugma sa iglesia, oga mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. 26. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na siya pinaagi sa paghugas kaniyag tubig uban sa pulong. 27. Aron sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahum ni ini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusama ni ini aron magmabalaan siya ug dili masaway. So atong nasabtan ni Galigson no sa pinulungang Bisaya no Cebuano. Kung ato kong basahon sa Tinagalog tungod kay nasayod pud ko nga adunay mga tao nga di pud kasabot og Binisaya ato kini nga i-translate ni Galagigson sa Tinagalog. Matod pa din eh, sa versikulo 25, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umiibig sa iglesia at ibinigay niya ang kanyang sarili dahil sa kanya. Subot pa subot, Galagigson kanang giingon diya nga ibinigay ang kanyang sarili. Subot pa subot, Galagigson kanang gihatag niya ang iyang kagalingon, makaingon tayo kalagiksoon nga kung sa tinahuanon, dili mo na kaya ihatag ang iyong kagalingon. Pero tungkol sa dako nga gugma sa atong Ginoo, iyang gihatag ang iyang sarili, aron nga ikaw o ako kitantanan ni kalagiksoon, maluwas ta sa atong mga kalapasan. No? So muna ang gingon ko rin nga, the experience of salvation. So, unsa man ang imong na-experience sa Galagigsoon sa kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoo. So, kung ato pong tanaw ni Galagigsoon, kining giingon din sa 2 Corinto, Kapitulo 4, ang versikulo niya ay 16. Unsa giingon? Okay? Kaduhang Corinto, Kapitulo 4, ang versikulo niya ay 16. Sa Cebuano, nagaingon siya diri a sa 2 Corinto kapitulo 4 versikulo 16, busa kami wala mawad-i sa kasibot ug bisan tuod nagakahugo ang among pagkatawo nga makita sa gawas ang among pagkatawo sa kinasuluran ginabag-o sa adlaw-adlaw. Amen, no? So, manindot kayo ang pahayag ni Apostol Pablo sa taga Corinto. Kay kung ato po din yung basa ni Galagigson sa Tinaglog, may matod pa din eh. Kaya nga, hindi kami na naghimagod bagamat ang aming pagkataong labas ay mahina. Ngunit ang aming pagkataong loob ay nabago sa araw-araw. So, gipasabot ni Galagigson ni Pablo kung sa atong pagkatawhanon mahina kita. No? Mahina kita, wagit tayo mahimo. Apan, nabanggit ni Pablo, Henry, ngunit ang aming pagkataong loob ay nababago sa araw-araw. Nga naman, tungod kay ilahamang kong na-experiensyahan kining kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Muna, ang mga tao nga ilang na-feel ilahag yung experience ng kaluwasan na giatag sa Ginoo, adlaw-adlaw na babago. No? Adlaw-adlaw na bago ang ilahang
kinabuhi. Tungod kay nga naman, ilang manggilantaw kung giyon sa sila giluwasa itong Himo. No? So, muna, napakanindot. Okay? So, atong ipadayon pa, ang 2 Corinto Kapitulo 3, ang versikulo 18. So, kung atong tanaon, mga higalagigsoon, matod pa din eh, pakibasa daw, Brother Rapan, sa 2 Corinto 3, 18. Nagaingon siya, dari sa Cebuano, Kapitulo, versikulo 18. So, o kitang tanan, uban sa nawong nga dili tinaptapan sa magapasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo, ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagway gikan sa nagasanag ngadto sa nagasanag, maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Wow, pagkanindot no, igalagigsoon ang giingon ni Apostol Pablo, datapat tayong lahat na walang talukbong ang mukha na tumitingin gaya ng isang salamin sa kalalitian ng Panginoon ay nababago tayo sa gayon ding larawan mula sa kalalatian hanggang sa kalalatian na gaya ng mula sa Panginoon ng Espiritu. O, nababago araw-araw na tulad ng kumartanaw na tayo galagigsoon sa salamin. Murag ingani ba igalagigsoon? Unsa man ang unsa may purpose nimo, Brother Noel, kung nganong matanaw mo kag salamin? Ang purpose nako aron matanaw ko og salamin, aron nga diin makita kung asa banda ang akong mga hugaw sa akong panagway. Pagkanindot no, so nindot kayo ang gingon ni Brother Noel na ang purpose di ay matanaw ta og salamin na baka sakali na naatay makita ang buling so sa atong naon. Eh pagkahuman, Brother Noel, kung naakay makitaan sa imong na naibuling sa imong naon o sa imong baton, ang salamin, muduol ba ka sa salamin o ikaw mismo ang makuha? So sa ina na ako na sa diha nga nakita na ako sa salamin nga naay hugaw ang ako nga nawong, kini ako siyang kwaon. Wow. Aron nga diha nga mutan-aw na pug ko sa salamin, hinay-hinay ta og kalimpyo. No, sa atong matag usa. Yan. So tama gyud ang gingon ni Pablo na yun diri datapwat tayong lahat na walang talukbong ang muka na tumitingin gaya ng isang salamin sa kalalatian ng Panginoon ay nababago tayo gayon din sa larawan mula sa kalalatian. Kinsa man tong larawan ni Galagigsoon, wala lain kundi ang atong Panginoong Jesus. So ang imo lang din atong papel din karon ni Galagigsoon, ato lang yung balikan no kadtong larawan o now nga makahatag ka nimo kabaguan sa imong kinabuhi. No, tama na, Brother Noel. Okay, ato pang matod pa din the experience of salvation in the past. Matod pa din a factual knowledge about God and His love and benevolence of insufficient. So kung atong tanan ni Galagigsoon, kining gitawag na a factual knowledge about God and His love. Subot pa subot, kanang giingon diri nga gugma, muna'y giingon diya sa John 3:16, kay gigugma sa Diyos ang kalibutan, o tungod niya na gihatag niya ang bugtong na anak. No? Kanang versikulo ni Galagigsoon, dagkan na kayo kung sa ano pa na, Brother Paharo, igas-gas na ba? No? Kini mura o lag, terminti nato na madunggan, matagkaroon unya sa ato panimbahan kanang John 3:16, tungod kay ang John 3:16, nagpamatuod na tungod sa dako kayong gugmas ginugyata, ganyang bugtong nga. Alam, pakibasa daw, Brother Noel, kung saan di mo. Nagaingon siya, dari sa John 3:16. Kay gihigugma sa Diyos ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag. Okay. Kun dili may kinabuhing dayon. Wow, pagkanindot no, ang gingon sa si Kristo mismo ang nagpahayag ani Galagigsoon. Mas muna ko na matod pa rin sa pagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinuman sa kanya sumampalataya
ay huwag mapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung mapansin ninyo, higala gigsoon kineng John 3:16, sa inyong pananaw, higala gigsoon, Brother Noel, unconditional ni o conditional? Conditional. O, conditional, no? Kay kung atong tanan higala gigsoon, matot ni, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Kiningingon rin, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, dili ni siya conditional, tungod kay pangtubok kalibutan. Pero kung may napansin ka mo higala gigsoon kay Ingandri, upang ang sinuman sa kanya sumampalatay huwag mapamak, but pasabot, conditional. No? Conditional higala gigsoon kay dili mampunta na higala gigsoon nga nagtuos kamatayon ni Kristo. Sa inyong hunahuna higala gigsoon, ha? Dili tanan, no? Nagdawat sa kamatayon ni Kristo. Kaya ingundri, upang ang sinuman sa kanya sumampalataya hindi mapapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So muna, di nakita natin galing iksoon, kiningiingon nga, ingundri, the experience of salvation in the past. Ingundri, a factual knowledge about God and His love and benevolence is insufficient. No? So muna, igalag iksoon. Okay, Greta. Matod pa din he, speaking of this experience, matod pa din he sa kwan, John 3:5. Basahan sa nako in English, Brother Noel, no? Christ said, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Unless one is born of water in the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. So, ito may buot pasabutan ni Brother Paro, Brother Noel, sa John 3, verse 3-5. Siguro, naibawaan naman natong istorya din, eh. May tungod ni kay Nicodemus. No? So, pakibasa daw sa binisaya, Brother Noel. Nagaingon siya, no? Sa John 3, verse 3. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, sa pagkatinuod, nagaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Diyos. Hmm. So, unsa daw? Unsa gingon dia, Brother Noel? Maliban nga sa ganito, kung ipadayon mo, 4-5? 4, nagaingon siya. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tawo sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o mahimugso? Versikulo 5. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Diyos. Sabot pa sabot igalagiksoon, Brother Noel, kanang gingon dia nga samtang kausap ni Kristo si Nicodemus, murag dugay pud na sabtan ni Nicodemus, Brother Noel, kay laliman ka anan nga nangutana pagit siya, Brother Paharo, nga unsaon pagkasulod ni dako naman ta. No, so gitubag ni Kristo nga maliban kung ang usa ka tawo ipinanganak muli, kanang pulo nga ipinanganak muli, but pasabot igalagigsoon, kanang gikan kanasdaan nga pagkatawo, unya imong gibiyaan kining mga kalibutanon, mga butang, nahimo kang bagkus kinabuhi. No? So diha murag wala na sabti ni Nicodemus, apan nakita na pod niya na bandang uli, nasabtan rapod niya nga ang proseso di ay pagbagpupod sa kinabuhi. Ang importante di ay imong ma-experience kung giunsa ka, gimahal sa atong Ginoo. No? Kaya kung imo nang nakita, imo nang nasabtan, ingani di ang kahintang natos kalibutan. Kaya matod pa din eh, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. But pasabot, maliban nga dili ka, kung sa ganito, ipinanganak sa Espiritu o sa tubig,
Panganong mapansin mo yung garagigsoon, nag-uban ang tubig o ang espiritu. So, kung atong nasabtan yung garagigsoon ang tubig, nagsimbolo po kini garagigsoon sa baptism. No, after nga ikaw ay nagbautismuhan, diyan imo madawat po ma-receive ang balaan nga espiritu, o diyan na po nagsugod kining pulo nga born again. So kung maingon ganit tag born again ni garagigsoon, dili lang nang born again karon nga nasa karatula, kundi kami pong mga Seventh-day Adventist, pwede po may maingon nga born again. Kaya ang pulong born again, nagbagos kina buhi, no? Di ka na naga, kung kanhing ikaw na nga sugarol, di ka na nagsusugal. Kung kanhing nga babaero ka karon, dili na. Kung kanhing ikaw ay kriminal, karon dili na. So, inga na lang igalagiksun kung dati kusog kang umiinom, dili na karon, no? So, muna ang gitawag na born again. And then, matod pa din repentance. So, kining pag-repentance igalagiksun, kining pag-hinulsol, no? Kung atong tanawin kining buhat o act chapter 3 verse 2 verse 37 to 38, kung atong mapansin samtang nagawali sila Pedro sa mga Hudyo, dihagyod matod pa ni Pedro, pag ginulsol ka mo o magpabautismo o madawat ninyo ang kapasayloan, no? Ang gigamit doon, pag ginulsol ka mo o pabautismo sa pangalan ni Jesus. Sabot pa sabot, Brother Noel, ang kaluwasan o ang kapasayloan sa atong kalapasan, diyan lang nato matatamo pinagi sa pangalan ni Jesus Kristo. Okay? So, matod pa din, what is repentance, Brother Noel? Sige, ngunday diya, the word repentance is a translation of the Hebrew nakam. So, usbo na ako igalagi, so, what is repentance? The word repentance is a translation of the Hebrew ano sa kani? Nakam. Ano sa maning nakam? Matod pa niya, to be sorry. Umot pasabutan ng sa Hebrew ng repentance, Brother Paharo, nga nakam, umot pasabutan na sorry. Nangayakan, pasaylo. And then, matod pa niya, to repent. Nangay ka o sorry, and then nangay ka pasaylo, and then the Greek equivalent metanoio. Metanoie. Neio. Lisod kayo, igalagig siya, no? Lisod ng diri ta Hebrew kay at least atong natunan yung galagig soon na ang butpasabot aning repent, the Greek equivalent metanoio means to change one's mind. But pasabot, usa na lang ang imong unahuna, igalagsoon. To feel remorse, to repent, genuine repentance result in a radical change in attitude toward God and sin. Managingon igalagsoon nga kining atong tinud-anay nga pag-hinulsol, pagpangay-pasaylo sa atong Ginoo, nag-resulta kini o unsa gani kabaguhan sa atong kinaiya o batasan higalagiksoon, no? Dili kay mga ikagpasaylo, pagkaugma, mura o kanabitong pagpangay-pasaylo higalagiksoon, dapat dili na kamo sige, tawag niyo, Brother Noel, kinibitang pasayloon pa ka, pero napay pero, igalagig soon, no? Dapat ang tinuntanayin pasaylo, o pagpangagpasaylo, o pagbagus kinabuhi, dapat ato din makita. And then, matod pa din number two, motivation for repentance. Matod pa din sa may John 12:32, ang sige, ngundri, Brother Juan, sa English, Christ said, and if I am lifted up from the earth, will draw all peoples to myself. Maturong basahan sa Binisaya, no? 12:32 ng Juan. Ang sa ginawin niya sa Binisaya. Ang galagi ko. Nagayon siya sa John 12:32.
Ang sagingon. Nagaingon siya sa verse 32. Og ako sa ika-isa na ako gikan sa yuta magakabig sa tanang mga tao nganhi kanako. Hmm. So may pagpasabot anay galagigson kanang pulong nagakabig. Habi ninyo igalagigson ang unsa may katuyuan ngano nga ang Dios may atubi din sa kalibutan. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako kitantanan kabigon ta. Asa man ta kabigon ni galagigson? Kabigon batas Ginoo aron magbuhat og daotan? O kabigon tas Ginoo aron pagbuhat og mayo? O manay galagigson nga unsa may purpose kini pagtugkad sa kamaturan? Wala may nagawali dinhi aron kabigon kamo nga magbuhat og daotan. Kundi kabigon kamo tungod kay gusto pud namo nga kanang among na eksperyensyahan nga nadawat nga kalawasan. Gi-share pud namo sa inyo nga walay bayad, Brother Noel. Kay libre man. Libre ako. No, libre kayo. So ang kailangan lang nato, Brother Paro, ato lang gid ni siyang dawaton. No, ato lang balikan kung giun sa kapagluwas sa atong Ginoo. You know. Kay direta. Ang unang ang sa kalawasan ni Galagigson kay tuluman ni kang ang kining una is kining gitawag na justification by faith. No, kung miskot ganito o justification mga Galagigson, matod pa din eh, the term justification is a translation of the Greek. Kung sa man sa Greek, Galagigson kining justification, Brother Paharo. Matod pa din eh, ay dikayuma. Kung sa man ang dikayuma ay Galagigson sa Greek. Meaning, righteous requirements dead. But pasabot, kining justification na matarong ta. Kano sa manta na himong matarong, Brother Noel? Ha? Kadtong niabot ang atong Ginoo. Diba? Diha nag-start ang atong pagkamatarong. Kaya nga naman, ang imong sala o akong sala gipasaylo na sa atong Ginoo. So kung miskot ganita o kaluwasan, mangutana ko si mga Brother Noel, luwas na ba ka o dili pa? Mutubag yung 100% is luwas na. Praise the Lord, no? Luwas na. Eh ba siya malibog mo, igalagigson. Kung luwas na mo, anong naapo mo sa nasyuta? O mo nga na igalagigson, atong tunan kining tuluka ang sa kaluwasan para ato kining nasagtan, no? So karon naata sa una. Naluwas ta, pinaagi sa dugo ni Kristo. So, wala yung alinlangan. Tama nang gingon ni Brother Noel. Kung pangtanunta nga, luwas ka na ba? Oo, luwas na ta. Oh, luwas na ta. Kaya nga naman, kung di po nato ingnon nga, maragmingan ta nga, ambot lang, wapak ko'y klaro. O, wapak ko siguro doon. But pasabot, igalagigsoon, dili ka sigurado. Nga katong sa John 3:16, no? Nag-adto lang ang atong Ginoo tungod sa gugma para luwason lang ka sa imong kalapasan. Okay? Matod pa din, he? Usbon na ako, ha? The term justification is translation of the Greek dikaioma, meaning righteous requirement dead regulation. Tapos, judicial sentence, act of righteousness, and the dikaiosis, signifying justification, vindication, acquittal, the related verb dikaio, meaning be pronounced and treated as righteous, be acquitted, be justified, be set free, made pure, justify, vindicate, do justice, gives additional insight into the term meaning and general justification as used theologically is the divine act by which God declares a penitent sinner righteous or regards him as righteous. Justification is the opposite of condemnation. Romans chapter 5 verse
16. So mo na higalagigsoon nga. Amo gid niyang gipasabot sa inyo higalagigsoon nga kining gitawag niya justification. Ato nang nasagtan matod pa din is justification as use theological is the divine act. But pasabot ka nang unsa gani nang divine act? Kanang gingon nga pagkabalaan. No? Sabot pasabot higalagigsoon diha nagasugod tungod kay giluwas na kas Ginoo. Ang pangutana unsay himuon nimo karon? Muna ang atong tun-an sa sunod nga mga semana kanang ikaduhang ang sa kaluwasan. Oh, pangutana kay giluwas naman kay higalagigsoon, luwas naman ka karon unsay mong buhaton? Maglapas-lapas ka o magtuman ka. So natural diya magsugod kining gitawag nga sanctification. So sa next week mga higalagigsoon atong tun-an kining ikadong ngang sa kaluwasan. Pero ato sang basahon ang 5:16 ng Romans. Nag-ingon siya, so 5 Roma Kapitulo 5 Versikulo 18 5:16 O ang gasa nga walay og ang gasa nga walay bayad lahi ra kaayo sa mingsangpot sa pagpakasala ni adtong usang ni adtong usang tawo kay ang hukom nga midasun ni adtong usa ka paglapas nagdalag silot apan ang walay bayad nga gasa nga midasun sa daghang mga paglapas nagadalag pagka matarong. Okay. So atong napansin ni Galagigsoon, murag adunay comparison. Unsa man unsa daw ang kalayaan sa sala ug gasa? Ang sala ni Galagigsoon, ato namang nakita nga nagsugod kana sa atong unang mga ginikanan, Brother Noel, no? So kung wala sila nakasala, eh wala pud tay sala karon. Apan tungod sa ilang nabuhat nga pagpakasala, muna na ang gingon rin unsa daw ang kalainan sa sala o gasa. Ang gasa ay galagigsoon, mo ka na ang gasa nga gihatag sa Ginoo kanang iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi alang nato. So isa pa nga gasa diya kanang atong nadawat nga kaluwasan. So pagkanindot, no, nga ang gihatag sa Ginoo mula kay Adan nga nakabuhat og sala, niabot si Kristo nga walay sala, mo nang nakahatag siya og gasa alang nato, mao kana ang gitawag nga atong experience an brother Noel kanang ingon nga kaluwasan. So direta sa atong katapusan, no, taas-taas pa man higalagigsoon, pero amo lang ni siyang pamudbon, pero magbilin medre o usa ka naka-experience si Galagigsoon. Ato kining basahon ang Sikaraya, no? Sakarias Kapitulo 3, ato kining basahon, brother okay, Sakarias 3:2-4, no? Unsay gingon ri sa Sakarias Kapitulo 4, akong basahon sa Tinagalog, no? Samtang gipangita sa akong kauban, Sakarias Kapitulo 3 ang versikulo niya 2-3-4. Nagkana yun. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, sawayin, murag na ba pilipit niya akong dilay Galagigsoon. Matod pa din eh. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, sawayin ka nawa ng Panginoon o Satanas. Oo, ang Panginoon na pumili ng Jerusalem ay sumuway nawa sa iyo. Di baga ito'y isang dupong na maagaw sa puy. Versikulo 3. Si Josue nga ay bibihisan ng maruming damit, kasuotan, at nakatayo sa harap ng anghel. 4. At siya'y sumagot at nagsalita ng mga iyon na nagkatayo sa harap niya na nagsabi, hubarin ninyo ang mga maruming suot sa kanya, at sa kanya'y kanyang sinabi, narito, aking pinaram ang inyong
kasamaan at ang aking susuotan ka ng mainam na kasuotan. So bago na ko na-explain ni Galagson, ako nang basahon sa Binisaya. Nagaingon siya diri sa Bisaya sa Cebuano, Zacarias kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto 4. Nagaingon siya sa bersikulo 2. Og si Hiuba miingon kang Satanas. Si Hiuba nagabadlong kanimo. O Satanas. Oo, si Hiuba nga nagpili sa Jerusalem nagabadlong kanimo. Dili ba kini maoy usa ka agipo nga gikuha gikan sa kalayo? Bersikulo 3. Aron si Joshua misulob sa na nahugawan nga mga sapot. Og diha siya nagtindog sa atubangan sa manulunda. Bersikulo 4. Og siya mitubag og misulti kanila nga nagtindog sa atubangan niya nga nagaingon, kuhaa kaniya ang... Go. Sa Cebuano, Zacarias. Subo na ito pabasa higalay. So, Zacarias kapitulo 3, bersikulo 2 nga to 4, nagaingon siya sa bersikulo 2. Og si Hiuba miingon kang Satanas, si Hiuba nagabadlong kanimo. O Satanas, oo si Satanas nga nagpili sa Jerusalem nagabadlong kanimo. Si Hiuba nga nagapili sa Jerusalem nagabadlong kanimo. Dili ba kini maoy usa ka agipo nga gikuha gikan sa kalayo? Bersikulo 3. Karon si Joshua misulob gisuluban sa mahugaw nga mga sapot. Og diha siya nagtindog sa atubangan sa manulunda. Bersikulo 4. Og siya mitubag og misulti kaniya na nagtindog sa atubangan niya nga nagaingon, kuhaa kaniya ang kahugaw nga sapot. Og kaniya miingon siya, ani akaron gipakuha ko ang imong kadautan gikan kanimo og pagasuluban ko ikaw sa hamili nga mga bisti. Okay, so tinaw kayo higala Gikson, no, sa atong nabasa sa sinibuanong termino higala Gikson nga atong nasabtan kining nakasulat sa Zacarias kapitulo 3 2-4 nga kung atong tanan higala Gikson usa kini siya nga sa dihang nakita sa panan-aon, no, sa ni Zacarias nga si Joshua higaligigsoon kay matod pa din he, at sinabi ng Panginoon kay Satanas, sawayin mo nawa ng Panginoon. O Satanas, oo, ang Panginoon ang pumili ng Jerusalem ay sumuway nawa sa iyo. Di baga ito'y isang dupong na naagaw sa puy. So kung atong napansin higaligigsoon ka na bitong kung atong nasabtan ingon diri, ang Panginoon na pumili ng Jerusalem ay sumuway nawa sa iyo. So, kung atong tanan ni Galagigson sa kasaysayan, dili man siguro lingit sa atong kalaman unsa may hinungdan ngano nga si Satanas natapon din sa kalibutan. Tungod si Satanas ni Galagigson mo'y hinungdan, no, na sa langit pa lang kumingon ganita o unang naglapas, walay lain kundi si Satanas, tungod kay kauna-unahan siya nang rebuilde sa atong Ginoo, no. O nagmalampuson sa higala Gikson sa mission noong sa panahon ng nine tao din sa kalibutan, walay lain kundi siya dan og si Eva. So at isa pa din ni higala Gikson kung atong mapansin lindot nga atong makuhaan sa bersikulo 3, si Uswi nga ay nabisan ng maruming kasutan. Sa inyong higalagigsoon sa inyong pangunaw na, kung iliteral nato ni og pagsabot, kinsay ganahan sa inyo nga musul og hugaw nga sapot sa inyo higalagigsoon? Siguro mo ingon gitmo nga dili ko ganahan kay hugaw. Siguro wag yun mo ingon higalagigsoon nga gusto nako. Nga naman,
tungod kay nasayot ka higaligigsoon kung musuot ka guglaw. Huwagi mo lapit sa imwa o muduol sa imo mga tao. Pero kung atong tanan higaligigsoon sa atong pilang kitang nagtuo sa kaluwasan, kay matod pa din eh, at siya'y sumagot at nagsalita sa mga yaon na nagatayo sa harap niya na nagsabi, hubarin ninyo ang mga marurumong suot sa kanya. Unsa daw higaligigsoon? Pa hubuon. Unsa man tong hubuon o kwaon? Kadtong hugaw nga sapot nga iyang gisuot. Unsa man tong sapot higaligigsoon kung atong tanaon? Matod pa din eh, ang sapot nga hugaw nagsimbolo higaligigsoon o sala. So, mauday na ang buto sa buti higaligigsoon kanang atong mga sala na atong ginataguan, atong ginasipit, atong ginabitbit, adlaw-adlaw higaligigsoon. Kung mahimo lang, ato kanang tanggalon. Kay once nga dili nato na siya kwaon, magapabilin ka na ang tod sa pagbalik sa Ginoo o ginumduman nato. Matod pa sa pinadaya, walay hugaw nga pasod dun sa langit, Brother Noel. Sabot pa sabot, kinsa ang pasod dun lang. Natural, kung walay hugaw, limpyo lang yun. No? So muna, igaligigsoon, kay matod pa din eh. Ha? At sa kanya'y, kanyang sinabi, narito, aking pinaram ang iyong kasamaan at aking susuotan ka ng mainam na kasutan. But pa sa buti galagigson, pagkahuman nga na-experience nimo ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa imuha, kanang imong sala karon gipapas na ni Kristo, gihumanan na niya diya sa iyang kamatayon. So but pa sa buti galagigson, kanang isuot sa imuha karon nga bagpo, mao ang giingon rin nga mapuputing damit muna ang pagkamatarong ni Kristo. So, nindot tayo, Brother Noel, tungod kay ang ato karon nga gikinabuhi karon, dili na kita, kundi unsa na gani? Si Kristo na. So, muna nga, ang rason po sa iba, muna nga, papasok tayo galagigsoon, nga sa sunod na itong topiko, kining sanctification, no? Unsaon, kamahimong, balaan, ang tao. Ay matod pa sa iba, Brad, pagtuo na lang, naluwas na tas grasya, so wala na tayo tumantuman o balaod kay human naman ang gilansan sa cross. Pero atong sundan o ato ng tunaan sa sunod na mga Martes si galagigsoon kung unsa gyud kining gitawag nga sanctification by faith. So hinaut si galagigsoon kining atong pagtun karon nga experience, no? Ang atong nga gitun-an galigigsoon the experience of salvation. So hinaut ngining taknas kagabion na magmalipayon kita sa atong nga pagtuon. Ilang pod ninyo kalimti galigigsoon ang pagtindot na sa butong nga gamay di galigigsoon para mag-subscribe ka mo para updated ka mo sa mga susunod na itong topic. So, bago ito magtapos, mamina sa tapos sa kama ni Brit na alam ito. Thank you.
ayaw pagbiya, padayon lang, no? Kay nining atong sitwasyon karon sa akong kalibutan, di na kinanginan niya kita mag luya-luya pa, kundi padayon lang kita hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So, Brother Noel, sa iyo mong ban. So, sa gihapon, kami nagkapasalamat nga diin bisan pa man hangtod nining tumura, no? Kamo gihapon nagasubaybay ilabi na sa pagtuon sa una sa atong gitun-an, ilabi na sa experience na about sa salvation igalay sa pagkakas sa gihapon among gina greet ilabi na sa among taksa-taksa ng pamilya sa gihapon magmadasigon kita, no, sa pagpangalagad nga diin dili na gyud nato biyaan, no, ang atong nakuptan ilabi na niini nga kamatuoran nga diin gibahayag, no, nganha sa tibuok nga katawhan. So magapadayon kita og dili na gyud kita mubiya niini igalit. Okay, so magangko kita kanimo Dios nining takna among gikilip kalipay niya kanimo nga nakatapos kami sa among pagtuon sa unang ang sa kaluwasan. Inaot nga ikaw magapanalangin nini nga tanan nga makatultol nini nga programa nga pagtugkad sa kamaturan sa dilit madugay. Amo na silang makauban o magbago na sila sa ilang kinabuhi. Ang amo lang tumong kandong nga nang langit ng kuluyanan o makasama na mo, makauban na mo ang tibok na mong pamilya. Panalanginig kaming tanan, ay ang patigdayon na mong pinimabatan sa mong kasing-kasing sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you. Mayong gabi.